Hello guys, maayong udto ka natong tanan. Kumusta mo diha mga ka-listeners, mga ka-DJ? O karon na ata i-upload nga drama handumanon sa usa ka awit. Ang nagpadala si Jiska, taga Cebu City. O salamat mga ka-DJ, ka-listeners sa inyong pagpanunayong pagpaminaw ning atong tulumanon. Handumanon sa usa ka awit. Ang nagpadala si Jiska, taga Cebu City. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaki karon? Maukining sa kababay nga nagtuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasangan niya, Jessica. Hayop ka! Utsa ba? Gusto na! Gusto? Gusto na, ha? Humanti ka masakpi na sa lain mong pagpakasa? Kuha palang unta ka mga bilis akong laptop. Kung kay baw palang unta ka mo set of boundaries. Huwag na kaya ang makita ron. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Wa na kay kaon-kaon. Dili na makaayo ni mo, uy, day, Jessica. Ilabi na gid kay mabdus ka. Day, please. Please ko contact ni Carlo. Wala na siya mo ulit din eh. Maglima na kaadlaw. Jessica, unsa ba? Mahimo bag imo na sang kaugalingon imong hunahon? Kalimtitos, Carlo. Pero naa na may anak. Ug naa na sabi umaabot nga anak. Mas maayo kung ato nimo i-focus imong attention sa bata ug kalimti siya. Dili. Ang ako cellphone. Ako siya pangitaon. Jessica. Oh. Dugo ka. Dugo. Dili. Dili. I am sorry, pero nakuhaan ka. Dili. Dili. Jessica, sorry. Sorry karon pa ko mapakita nimo. Hayop ka. Hayop ka. Jessica. Tungod di mo nawa ang akong anak. Huwa kay pakisi mong anak. Huwa kay ayaw nga pagkatao. Huwa kay pos. Jessica. Ayaw na pagkita na ako. Sugod ka rin at lawag kawas doon ka na. Undangon ko na akong pagpakabuang ni Muson sa pila ka tuig. Paglipay og maayo, kay di na ako magkinahanglan pa nimo. Jessica. Dawat na ako nga basin. Huwag ilaki nga mutarong pa na ako. Ayaw pagsulti, anak, day. Gibiyaan man gani ko mismo sa kaugalingon akong amahan sa gamay pa ko. Unya katong amahan sa una na kong anak. Nya karon. Si Carlo na sad. Asa ko napita ng kuwang. Dili ba na ko worth it to stay with? Day, Jess. Sugod karon day. Di na ako magpataka og pasud og lalaki sa akong kinabuhi. Isaan ako. Never again. Jessica. Ayaw pagsikig pundo din is kwarto, uy. Manglaag taon niya. Relax. Kamu lang eh. Dili, pwede. Kamu lang lagi. Kaya way makabantay sa mga bata. Naalaki na. Nanugo na kung daan sa imong igagaw. Unsa? Ay, kiblakat eh. Ako rin bahala sa mga bata. May tuon nga. Paglingaw sa kawin, kisa sigag pundo ni Sato.
tayo mo ng baso, oh. Kana! Gusto ko makakitagbalik sa Cheska kani adto nga wa pay mga lalaki sa iyang kinabuhi. Day. Tara, sayo ta. Dali! Paway sa taway. Kapoy nagsayaw. Sige, sige. Lingaw, no? Oh, uy, hala. Si Drew. Hi guys! Sorry kaya, nga na-late ko. Drew, mayo ka nakaapas gyud ka. Lagi? Ila-ila di mo sa kong friend, si Cheska. Ches, si Andrew. Hi. Hi, nice to meet you. Guwapa kay ka. Pwede ba na ako makuha mo number? Ha? Sige na. Okay ra man ka makig-friends na mo. Okay, sige. Hoy, unsa di nga number imong gihatag ni Andrew? Dili mo kuno ka makontak. Da, sayop na number akong gihatag, uy. Ha? Nga naman? Para sa unsa pa man. Mag-ila-ila. Human mag-exchange of numbers. Unya manguyab. Unya kung makuha ng gusto, mubiya mangita og lain. Ay na lang. Nakakita na kay kuan ng mga salidaha. Day, lahi siya. Ug usa may nakalahi ni Andrew. Buotan siya nga pagkatao. Kung makailan lang kaniya, lahi kay siya sa imong gituhuan. Pues, why chance? Naa. Kaya ako sing gihatagan sa imong tinuod nga number. Unsa? Chay tuyo nimo. Abi na ko di ko nimo tubagon. Inihap akong oras ha. Pwede ba musulti na ako ng say tuyo nimo? Pwede ba kang ma-date? Please? Unsa? Please, just ka. Gusto kong maila-ila kag maayo. Simbahan? Oo, mas maayo nga ani din ni Ona. Para nabay blessings ni Lord ba ang atong unyang relasyon. Unsa? Joke. Bitaw sis. Kay baw ko sa imong past. Kay baw ko kung unsa kasagit imong nagyan. Abi nimo, same biya ta. Mao tingaling na-attract ko nimo kay same tag kaagi. Oh. Gibiyaan sad ko sa akong amahan. 13 years old ko sa dihang gibiyaan mi sa akong papa tungod sa laing babae. Oh, unsa? Ug sama nimo. Gibinuangan sad ko sa akong last nga gikarelasyon. Drew. Kung imo lang kong hatagan og chance, Cheska, isaad ako nimo. Dili lang ikaw nga kumalon. Kundi apil ng mga tao nga mahal og pinangga nimo. Andrew. Dali natin to, Drew. Daw, mag-basket na sa gawas. Oh, sige, sige. Daw. Unya, imong mangod, may picture na to. Tara, tara. Let's go. Na-close na gini ang mga bata, no? Maulaki. Unya, unsa man? Wa pagyapon kay planong sugton siya? Tinood ka? Gisugot ako nimo. Oh, Drew. Thank you, Cheska. Salamat gid kayo. Ug isaad ako nimo. Sugod karon. Ako na ang moprotekta ninyo. Mahal ti ka ug ang imong mga anak. Mahal kayo. Mahal sa kay tika, Drew. Og salamat sa imong pagpangga nako. Ingon man sa mga bata. Nag-unsa ka din ha? Ni ako kay kuhaon ko ang bata. Unsa? Nayapag ka? Nakig-ipon na kaglaing lalaki din sa ato. Busa kuhaon ko ang bata. Wa kay labot bisag kinsa pay papuy unako sa kumbay tungod kay ako ni. Usa pa, di pa ta minyo. Og tingali nalimot ka. Mas dako kog katungod sa mga bata kay sukad lang ni pahawa ka, wa na sa kamusuporta niya. Busa pahawa din kung dili ka gustong ipablatter ti ka. Cheska.
Will you marry me? Andrew, Di na ko gusto nga mailog ka pa sa lain, Chiska. Ikaw na ang babae nga gusto na ko ikauban hangtod sa hangtod. Drew. Please, marry me. Yes, Andrew. Yes, I will marry you. Abi na ko guwa nagilalaki nga mutarong nako. Pero sakto gid ang panultihon. When the time is right, I the Lord will make it happen. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao gito mga higalang taagi ni Cheska nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan. Destiny. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin di paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagag pada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.